Labi ning bayhana, uy. Tulo ka oras man akong hulat dire. Ingon nga mag-ilis. Wala man gihapon. Labon bitaw pasiloson. Perting paspasa. Og pailison pod. Perting dugaya. Puyag paabot ang bayhana, uy. Asa naman to? Boss, sakay ka boss. Adili boss, kay inako gipaabot. Awa binong naghulat kag masakyan ba kay ganina ram kang buntag nakita na ko dire. Nya, unto naman ron. Ay lagi, nagpaabot ko sa kong uyab. Grabe pinaabot niyo boss no. Ganina ram kang buntag dire. Naabtan lang kag udto. Ah, siyempre, anam gitang mga lalaki sa pagsugod. Hilig og antos. Bahalag magkabarikos. Basta makagakos. Paabuton ginako ni. Unal boss. Asa naman ka, uy? Ilaon yun ta karon. Nanagit siya ba eh? Nanagit ako ipaabot. Ang mundo ko ay naging masaya. Salamat sa Diyos, nakilala kita. Ang buhay Tugaya ni mo, uy. Ganina kung kulat ni mo ba? Libigan ko sa imo nga dito sa balay ta paabot nga diri man daw ka. Napay meeting place nato nga perting inita. Napay kasagingan. Saan ko nimo diri Murag na jud kay plano sa kuha ba. Iyon pa ka nga pasuoton ko nimo kinani nga sayal mga mugbo nya. Unsa man ni? Dira sa sagingan. Sa man kay problema ni mo? Init man yung kay mong ulo priminti sa ko nakita na to. Kabalo ba ka nga, gikan ko sa balay, nag-ampo yung ko priminti ba nga inig-abot na to karon ta na kay peace of mind. Napay mamisita ko sa inyo. Magsige gyapon kag kasuko. Wala na ko kabalo ba kung asa ko mo hatag og space akong sarili ani ba para mabugnaw ka sa ako Kinsa may di mag-init ang ulo ana nga. Wala naman kay noon for the first place, respetado man noon ka. Pero kanang moadto kag balay. Unya, mulingkod ka. Na si Papa, respetado kay ka mo, bless pa ka una. Pagkataod-od talikod ni Papa. Bata ka panguot, bisan asa na maabot. Di ko ka panaga. Inunta ka sa kuha nga maura na imong gusto. Para makabalo po ko ba? Sa sunod, mamisita ko balik dito sa inyo ha. Muingon na ka nga. Stop, don't. Kaya man ako good og don't stop. Wa mo gyud pasayro bay. Gutuman ni mamasayro day oy. Kapasayro taron kung kaon sa paan ano. Pre. Ang pre. Yan ako sa balay, oy. Sakay ka, sakay. Dili ko, oy. Oy, kaon na pre. Sumit kaon mo na, pre. Kaon pre, pan pre. Dili sa ko, oy. Ano? Dili ko busog ay ko, pre. Duta sa mong kalo, pre. Napalit, pre. Kasa, kani? Oh. Sus. Ano, palit ka pre? Alburong ko na, pre. Ayo, oy. Kung gusto ka mo palit og kalo pre, visit sa FB page ni Kalo ni Ditoy pre. Asa man na ito napitan na mapalit na. Tagom. Kalo ni Ditoy. Ikuan sa Facebook pre. Partay man dito ang kalo pre. Kwapo kay mga kalo pre, mga brato pagid pre. Kwapo po yung itagiya pre. Ditoy pre. Unang bisitahan ko yung Facebook page pre. Singa na kung ganito dito ako, kol. Alam mo, pre. Ulian na lang ako na, pre. Ayaw eh. Lab ka na ko ng kalua pre. Sobra pa sa kalab na ko sa tagiya ni. Ditoy. Time sa ba? Wala tas ako ba? Bahala ka dra oy. Saan naman tao ni bayhana, uy? Ay sa ba? Lambi mo yung gisuot ha? Pantay lang yung ka. Mata ni mo ha, manyakol kay ka ba? Sala, bre, na ako na nga igo, raman tani-tanaw. Pag may apre boss oy. Mo day perting nimo paabot. Kanaon. Ay sa ba? Hunong sa ba? Asa mo gilay ta? Ay, mangulit tagbalay. Okay, awar ko na kung sut perting sigsiya niya. Wa na bagay ning lugaran unsa man ning sagingan man diri Unya, mangunit ta niya, na imong papa rito. Aw maayo noon para don't stop. Ana po na imong pa. Don't stop. Stop, don't lagi. Maunang makuutan lagi. Sabi, manakay na lantag motor bigi. Sabi ang layo sa inyo ha. May pa, tara, mag-ato na tagay pasig na. Nay maka-report dito ka papa nga nag-uban-uban taning sagingan nga na daghang lamok kay diri gugdan yung sundang ato gyud. Ito lang tagas niya, na yung motor niya pamasayro ano. Asa? Dagat sundahan. Sige, tara.
Paan, pre? Di ako pre, pwede sa kita sa kuntian pre. Panos, gusto ka? Panuusap mo siya itong paanan mo pre. Panos. Pertingin mo nakausap Wala, diya. Paitan eh, udto na mo man, pasayro ba eh? Mila, may duha pre, pasayro pre. Uy, Sakay siya pre. Pasayro ni gini. O na raw. Nay mo toro. Sa iro siguro ni. Pagdali na yun, pagdali. Uy, sakay mo? Sige Kita kuya, kuntian pre. kuya, be. Ay, asa mo, amang ka ma'am? Balay na mo iya, mga napulo pa kilometro gikan. Wala, layo ato ma'am. Ay, pakyaw dyan ko ma'am ba? Pila pod. 200 lang. Mo duha, sakay? Ako na bayad. Ah, imong uyuan, day mo bayad ma'am. 200 lang. Portahan mo yung uyuan. Papunin, siguro siya gatos pre. Brad, pagtarong mong duha, Brad. Unsay uyuan? Ang sambre, amahan? Pagtarong, Brad, init akong ulo, Brad. Uyab ni. Oh, sige, tara. Kini, kwarta na ni. Tara, 200 na ni. Yato mi. Ikaw na, ay, imong, pagumangko ni, ay, uyab. Uyab lagi May na una, or kisay una? Ako gi Ah, una, ikaw dili na, pwede. ikaw. Dikit-dikit ta si Muha diya. Ah, sige. Buhay pa lang nimo. Tesa iya. Nay di maujo dia. Ano niya? Wala daw na mao. Ay, sama ni. Naugis. Sama. Lain jud, lain. Sama ni. Brad, nanimaw magkantai, Brad. Hoy. Sorry, ay. Mura mga kuan og santol. Dada. Sorry. Klaro ni mo driver baho kay tae. Uy, dili oy. Sa gula ni paahos tae ni kung palalab pinanggar ba kay nako ni. Oh, pre. Asa mo yung pasayro pre? Buang ka pre. Buang nga pre ay. Baho na kong tae pre. Buang nga pre ay. Buang mo ito yung sibat kung pati sa kita sa kuntian pre. Kalibangan ko si mong paan pre. Buang yung katong layo pre. Buang kayo lagi dito pre. Nga ikaw dito na libang da pre. Uy, imong iluon na pa nagabitay-bitay pa man na. Yo, basta di ka makakaya pre. Yatis na apo mo yung buangan ni. Salamat di kayo kayo mga. Sus, may kaya dali na.